Pipila ka lugar sa Mindanao gibaha niadtong adlaw Sabado epekto sa Tropical Depression Vicky. Samtang laumang mopadulong na sa West Philippine Sea ang bagyo karong gabi ugma. Ang detalye sa report ni Argel Relator. Daw sapa na ang parte sa National Highway sa Barangay Tagongon, Tagbina, Surigao del Sur. Diyang gisubay kini sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa Bislig City, Surigao del Sur, nagtinabangay ang mga tropa sa Philippine Coast Guard, kapulisan ug mga volunteer groups sa gihimong rescue operation sa mga natrap nga residente tungod sa pagsaka sa tubig baha. Sa Javier Barobo, Surigao del Sur, makita usab nga gina-rescue sa mga sakop sa PDRRMO ang mga natrap nga residente. Sa kalalom sa tubig baha, halos abot liog na kini. Sa San Francisco, Agusan del Sur usab, migamit na og bangka ang mga rescuers aron mahiklin ang mga residenteng natrap sa ilang mga balay. Ang PDRMC sa Agusan del Norte daling gibisita ang mga evacuation centers ug mihataw hinabang sa mga apektadong pamilya. Pipila lang kini sa mga hulagway, human miigo ang bagyong Vicky sa Mindanao sugod ni adtong Biyernes. Hinuon, laumang mopadulong na sa West Philippine Sea ang bagyo. Nakagawas na si Vicky sa atong Philippine Area of Responsibility ug aduna kini international name karon nga Crovan. Dili gyapon magkumpiyansa ang mga taga Mindanao tungod dunay gihapoy localized thunderstorms nga makaapekto sa mga lugar sa Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Basilan, Tawi-Tawi, Davao City, Davao del Sur, Davao Occidental, Davao Oriental, South Cotabato ug Bukidnon Province. Dinhi naman sa atua sa Mindanao, apektado kita sa mga thunderstorms. Karong adlaw panalagsang pagdag-om ngadto na sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa mga pagbundak sa ulan, kilat ug pagpanalugdog ang atong expected na weather condition. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.